gikan sa parokya ni San Roque sa Asturias, ako sa Palma, nakapanangat labi na natong mga Subuanon ang akong pagpadayag sa akong kalipay karon sa napili nga Santo Papa Santo Cardinal Robert Rivers karon nagpili ngalan Leo 14. Salamat sa Dios na to akong kini gasa sa Espiritu Santo. Ang akong hangyo sa mga pangayo tapagampo alang sa pagpili sa Papa unta ampo gyapon kita alang sa atong pagdawat niya nga malipayon ug sa atong tinguha pagsunod sa iyang pagtudlo nato. Mga kaigsunan, sa sunod nga mga adlaw daghan pa kitang masayran bahin nining bagong Papa Leo 14. Sa karon ang atong pagpasalamat sa Dios, ang atong pag-congratulate sa Agustinians, kay Agustino man kini. Huwag ang atong pag-apo punta nagplatanan sa Subiswak ang atong hangyo sa Auxiliary Bishop San Patrick. Ang akong paghatag designation, ining tanan ang dokumento dito ni Samtang Cardinal. Karon kay Papa, ang bahala na si Lord kay Ginoo man siya, sayod sa mayong para na. Sa karon atong paghimayo sa Dios, salamat, congratulate sa mga Agustino, pagpagampo nga kitang tanan isip sakop sa simbahan, dawat nga malipayon musunod sa paghiya sa atong Santo Papa Leo 14. God bless.